Hi mga paps, narapod ko ron diri sa may temple. Every Thursday nami diri sa temple. Exercise mi diri mga paps. Itaw ko sa kong kauban nga mag-exercise. Ako maghuwat ra ko nila. Mag-exercise. Indot kayo sa Lagview. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Gago! Ikaw at ako ay mga mandirigma. Nindot kayo og flowers dire mga paps. Dire ni sa may temple. Sometimes Nindot kay color ang langit. Naka-red. Palita og pan mga paps kay medyo gutom. Ato ta dito palitag pan. Ang atong paborito nga pan burikat. Melag na aron kay makapalita og wa. Mantinil ang tagpan nga bahog-bahog. Okay, nalata diri sa highway. Palitag pan. Basig na repan nga burikat. Kamay pan burikat. Ay! Kana lang ko Gago! Kanilang. Duha lang. Duha niya. Kanisa. Duha lang. A few moments later. Malas ta mga paps kaya walay pan burikat. Nahotdan daw og pan burikat mga paps. Sige lang. Basin sunod na tong balik nanatay pan burikat. Adukay di nagi ko bupalit og pan burikat basta wa nagi pan burikat. Pan bahog dito tani. 5 minutes later. Time to shut out. Basta naman mo diha. Basta naman mo. Shout out ni Lupin TV. Sa sa mga admin. Sa mga hindi kayo matanaw o probinsyano. Search lang niyo Lupin TV. So, sa team Angat YouTuber. Shout out yung tanan. Tapos ang mga followers sa Facebook.
page. Salamat. Shout out ni Agnes Abogado, ni Bell Vlogs, Inday Bisaya Vlogs, shout out ni mo. Ni Rene Joy TV, Bell Vlogs. Shout out ni Discarte Mitch Vlog. Ang mga team angat YouTubers, shout out. Salamat sa inyong suporta sa akong YouTube channel. O palihog kong subscribe sa akong YouTube channel, RS Waki TV, o pakipindot sa notification bell para update mo sa uban akong mga video. Salamat.